Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karong adlaw gi pasidunggan ang balaang ngalan sa bulahang Birhen Maria, the holy name of the Blessed Virgin Mary. Nahimo kining balaan tungod kay ang nisod sa iyang kinabuhi o ang nagpili sa iyang pangalan mauman ang labing balaang Dios o ang iyang pagkahiusa sa Dios nga mao si Jesucristo iyang anak gikan sa iyang tiyan hangtod gyud ngadto sa lubnganan og didto sa langit. So ang ngalan ni Maria balaan usab nga ngalan. Busa ato karong uban kaniya atong ipadayon sa pagampo nga mahunong na kining pandemic sa tibuok kalibutan o ang ato usab nga pagampo ug pasalamat alang sa atong mga benefactors and donors nga padayong mainitong nagsuporta nato dinhi sa atong mga proyekto sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang imong anak samtang nagtinga sa altar sa krus, mibuot nga ang bulahang Birhen Maria ang iyang piniling inahan, mahimo usab nga among inahan. Itugot nga kami nga nagadangop kaniya mahupay diha sa among masaligong pagsangpit sa iyang matamis nga ngalan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Busa, mga igsuon, ayaw kamo pagsimba sa mga Dios-Dios. Gisulti ko kini kaninyo, kay kamo mabuot man. Kamo na'y mahibalo sa pagtimbang-timbang sa akong gisulti. Ang kupa sa panalangin, nga tungod niini, gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pagkigambit manato sa dugo ni Kristo, inig-inom nato gikan niining kupa? Og dili ba pakigambit manato sa lawas ni Kristo, inigkao nato niining pan nga atong gipikas-pikas? Sanglit may usa lamang kapan. Kitang tanan bisan daghan usa lamang kalawas, kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Hunahunaan ninyo ang gibuhat sa mga Israelita. Kadtong nagkaon sa halad sinunog, nakaambit sa pag-alagad sa Dios diha sa halaran. Unsa may buot kong ipasabot? Buot ko bang ipasabot nga may bili ang Dios-Dios o ang pagkaon nga gihalad ngadto sa Dios-Dios? Dili. Ang ipasabot ko mao nga kadtong gihalad diha sa mga paganong halaran, gihalad ngadto sa mga yawa, dili ngadto sa Dios. Dili ko buot nga mahimo kamong kaabin sa mga yawa. Dili kamo makainom sa kupa sa Ginoo ug sa kupa usab sa mga yawa. Dili kamo makakaon diha sa kan-anan sa Ginoo ug sa kan-anan sa mga yawa. Hagiton ba nato ang Ginoo aron mga bubuhok kanato? Nagtuo ba kamo nga kita gamhanan pa kay kaniya? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo, kanimo Ginoo ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdaig.
Kanimo Ginoo ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagday. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang nahimo kanako. Imnon ko ang kopa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo Ginoo ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagday. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong panaad ngadto sa Ginoo diha sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Kanimo Ginoo ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagday. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an. Ang kahoy nga walay sakit, dili mamungag walay pulos nga bunga, ni ang masakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. Ang tagsatag sa kakahoy maila sa iyang bunga. Dili ka makapupo og igos gikan sa sampinit, ni ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga daotan magbuhat og daotan gikan sa mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mao usab ang iyang isulti. Nganong nagtawag man kamo kanako, Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mobuhat sa akong isugo kaninyo. Ang moduol kanako ug mamati sa akong gisulti ug mutuman niini, ipakita ko kaninyo sa unsa siya mahisama. Sama siya sa tao nga nagtukod og balay. Nagkalot siya glawom o gipahuluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba ug mihasmag niining balaya, wala kini matay-og kay maayo man nga pagkatukod. Apan ang tao nga namati sa akong gisulti ug dili motuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan kini dayon ug hingpit ang pagkagun-og sa maong balay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang atong unang pagbasa, mga igsuon, nagisulti ni San Pablo, naghulagway o nindot kaayo nga image. Tungod kuno kay mikaon man tag usara ka klase sa pan, usara sad kakupa, kinahanglan jud kitang tanan magkahiusa. Nakuha na ninyo no? Kay parihara man tag ikaon, parihara tag lamisa, parihara sad taog pagtuo, usaray atong giproclaim. So kinahanglan magkahiusa gid ta. Nya kumusta man mo ron, nagkahiusa mo sa inyong balay? Sa inyong silingan? Wa na, sugod nag-aw. Sa inyong kaubas opisina? Sa inyong gitrabahoan, kahiusa mo? Nya kanusa man ta makakita nga naay panagbahin-bahin. Kung naa na ng mga panagbingkil-bingkil kanang away-away, binungulay, siging linibakay, kasukanay, sininghagay, balikasay. Nya wa ni mahitabo sa inyong pamilya.
kay nahitabo, pasabot, wa mo magkahiusak. Nya nganong wa man magkahiusak? Tungod kay matod pa ni San Pablo, lisod kaayo nga mukaon ta sa panaksan sa Ginoo, nya mukaon sad ta sa panaksan sa yawa. Magsagol na gani ng atong kanon ang yawa nga yawanon nga pagkaon ug ang Diosnon nga pagkaon kana magkabahin-bahin na gid ta ana. Kana bitang mga doktor karon og motambal silag sakit nya ato sa dayong intrahan anang mga gikan sa mga kwak doktor kato mga orasyon-orasyon, mga herbal masuko ang doktor Ingong doktor ngano sa gulon na ninyo? Ana kay pamasin lang dok ba para suod tanan. Kita kusog ra ba kay tanang pamasin? Kusog kay mo simba? Unya kusog kay mo himog tuo-tuo. Ana magtukod og balay, hala ipa-analyze gid anang pungsoy kanang mga bintana, ihap anang hagdanan, unsang pitsaha, tukuron, kana gyud. Nya anong musod pa man na siya? Di pa igo magpa-blessing ta unya ang mga bungbong dito inig-blessing nako na ay mga dugo sa unsa na iro ba kana kanding ba manok ba na ilang giihaw hala pa maghid ngadto anang na mga CR nako gahugaw-hugaw lang gini sila. Inighuman sa natog blessings balay hala sabwag anang sinsiyog mga kindi kay aron kuno daghang grasya. Di pa gid ito grasya ang blessings pare. No, disgrasya man to kay ikaw may nihatag stipend. Nihatag sagan, kaon pa. Hala buak anang mga nangka, labi na kanang na mga opisina nga pangnegosyo. Hala buak anang mga nangka kay aron kuno mudugok ang tao. Oy, dugok kun taon. Nya mabankrupt lang gyapon. Matod pa ni Kristo ang kahoy nga maayo mamunga sag maayo. Ang kahoy nga dautan mamunga sag dautan. Ang importante di ay unsay naa sud sa atong kasing-kasing kay matod pa ni Kristo unsay sud sa atong kasing-kasing maorasan nay mugawas sa atong baba ug sa atong binuhatan. Kung gusto ganita nga nindot ang resulta sa atong kinabuhi, pananglita ron tukod kag balay. Ing kanindot yun unta akong balay nga malinawon, nya way daghang mga sakit, way daghang mga kasakit. Ano man? Imong sabuagag sinsiyog. Imong nindoton ang mga hagdanan, ang mga bintana. Di bisan pag-asa pa na klase inyong bintana, manglusot ragya po nas bintana ang mga plato o ang mga kutsara. Mga guba, ragya po ng inyong hagdanan tungkol sa inyong away. Na naman, kay mawatod pa ni Kristo, kinsa tong muduol kanako, maminaw sa akong isulti ug magtuman niini. Mao ang tao nga nagtukod og balay didto gyud ibabaw sa bato. Pero ang tao kuno nga maminaw sa iyang muduol niya maminaw pero dili mutuman sa iyang gisulti, mura kunog taong gatukod ra diha sa yuta, way pundasyon, inighapak sa tentasyon, wa na tunas dayon. Kanang inyong mga I love you diha, kanang inyong kupot-kupot kamot, dagko pa kay mo gasto inigkasal, gamay ba kay gihatag pare? Dako kay gihatag ngadto sa mga wedding coordinator ngadto atong tig kanta. Ako kadaghan ako naka-observe na ang choir mangayo package og 10,000 nang ang pare wiktan lag 1,000. May pang choir 10,000 pa. Ang wedding coordinator 20,000 ngadto 30,000. Ang pare wiktan lang og 1.5, dako na kayo na. Mungisi raman sa ni, arang-arang taon, dako na ni jutay. Ang sakto di ay, nga, kada bang maminaw tas Ginoo, inig-ingon nimo dito sa kasal, sa kasakit o sa kalipay, sa sakit o sa maayong panglawas, sa kahamugaway o sa kapitos, hangtod ang kamatayon, mubulag ka nato, kana, tumana na,
Di na madag, buda-buda dihang nindot, sing-sing at tagpila ka tausan, hanimon anang hotel, nga, dugay naman sa mong honeymoon, kuot-kuot lang. Igo naman lang mong gakwinintahay sa inyong gasto dito sa hotel, gahanimon ko, no, pero wa na gyud nahimo. Nga naman, dako naman sa kaigtihan. Honeymoon pa na. Wa na, oy. Unya, napay gasto, ana nag-away na noon dito, ikabay gasto, anahay. Ingo mayak lang na si Kuan. Dito na noon silang honeymoon nag-away. Nga naman, wa may gugma. Pakita ramas mga tao. Aron kunuhay murag nindot. Wa dito kadot ngadto sa lawom. Pag abot sa tentasyon, wa na tumba ra yon. Kamo mga asawang ni aron dinhi, kung ang inyong bana hubog kayo, unya magsigig yaw-yaw og bati kayo, unya magsige pagyud og yaw-yaw og mga ngans babae nga wa ka kaila. Unsa man imong bation, masuko ka or dili? Masuko gani ka, mura kag taong buang-buang, dali kayong nadanod. Mao maguna ang mga tentasyon god, mao man na ang mga unos. Nya kung ang imo ganing gugmas imong bana og ang sakramento nga imong gidawat mabaw, ang imong gihunahuna, ang imo ra gyud sang unahuna, nya yawan-on pagyud kayo, dali kay kang mukubit kinsa na bayana, kinsa na imong sigyaw-yaw. Ansada, hubog ko ako ka. Mo tuyaw-yaw mo kagwa kay gibuhat. Ala, yaw-yaw dai mayo. Labaw pa sad nimo ihubog hinon. Sugay mo yaw-yaw. Magmaoy pag una, mao pay mamugno og una. Di ba? Kamo, di mo inana. Isa wa man sad maginana akong bana padergod, buutan man akong bana. Tuo ka buutan. May magwa na dito, ismiring oy. Kay ismiring ko yung ginpari usahay. Adi bitaw joke lang na ha. Kamo sa mo tuo sa magduda na sa mo yung mga bana. Kamo sa mga bana be. Ang sama sad. Ang imong asawa 55 na. Niya sige na sa gwakli kay daghan na kay sakit. Niya toy 20 anyos nga sige text nimo I love you very much. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko ana? Ang sama motubay mong mga bana dili. Ingo sa doko-doko sa mga bana, bisag ikaw na pa din tubay kay. Depende na sa imong pagtuo, depende na sa imong paghigugma, sa imong panaad o sa imong sakramento nga gidawat. Kung matod pa ni Kristo, o maminaw gyud ka, nya mutuman yun. Di gyud ka gyud matintala na. Bisa pag pila pa na diha, napay butangan pa nag-16, butangan pa nag-18, di gyud ka matintal. Pero wa gani na dahil lagag ingon kinsagot tayo magkapugong na ikaw ba'y sukaran di ba kamkaon buang nga diya 18 na 55 ang kalaki dayong diferensya. Pero daghan baya kayong nakapasar ana nga wa gyud makabuhat bisan pagkapila gitintal. Daghan kayo mao na ato na lang sa gyung puy-an ang kinabuhi ngayon ni Kristo. Mao man bitaw nga sa atong kaniganing tubag sa salmo ba, nindot kayo ni siya. Unsay sentro sa tubag nato sa salmo? Unsay sentro? Wag yun maminaw. Unsa tayong tubag? Kanimo, Ginoo, ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Usa ka sakripisyo sa pagdaig. Kanang word nga sakripisyo mao nay atong mahatag nga pagdaig sa kaayo sa Ginoo. Ug na gani kay sakripisyo pasabot ana nagdaig na kas Ginoo, mao bitaw kining misa handumana ni sa sakripisyo nga gibuhat ni Kristo aron pagdaig sa amahan. Kana bitang ana bang uyab pa mo ba? Kanang ikas o nano, hinumdumi ka ng uyab pa mo. Sige, hinumdumi itong uyab pa mo. Kato bang ligon pa mong tuhod ba? Unya, ang imong uyab, bisag mag-uwan, bisag brown out, muadto gid sa inyo, musakripisyo gud, mabasa in taon. Unsa may imong bation isip ikaw, babay? Mura kag ibayaw lang. Ala, ka-nice niya, musakripisyo gyud.
Pero ka na ganing uyab, nga gamay lang uwan, di lang kumana day, uwan kay tanan, takes dayon ba, di lang sa tarom nuroy, oy, kay uwan kayo, di lang sa tarom manimba, kapoy man ko, ana, labad akong hangover pa na ko sa inom gabi uy, ayaw gitaon ana. Labi na ng uyab nga digid mo sakripisyo pag ana sa iyang kamot, dayon dag hikap-hikap da bisag asa lang puntang kamot, kana mga buango na. Naamang gidaghan karon di na mo sakripisyo, unsay sugo sa lawas, hala tuman dayon. Nindot man kaing layog-layog, hala luok-luok yung bayo. Ana, kanang tumanon gid ba? Usa baya kadakong sakripisyo ang paglikay sa sala. Usa baya kadako kayong sakripisyo nga makadaig tas Ginoo kung isalikway nato ang kalami nga gihatag sa yawa nato, kalami nga lawasnon. Mao bita ang fasting and abstinence kanang gitawag nato bodily mortifications, dako kay na ikahatag nga pagdaig sa Ginoo. Ug mao na gibuhat sa mahal nga Birhen Maria ni San Jose ug sa tanang nagsunod sa Ginoo, kanang gitawag gyud og self-denial, sakripisyo aron nga makadaig tas Ginoo, dili magsigig tuman sa atong gusto. Kana siya mao nay hagit nato karon, nya sugod karon puy na des inyong balay, ingna dayon maminaw jud ko sa Ginoo, igtan-aw nimo sa imong bana nga purti na gyung hubugan ka kini makadaig na ko sa Ginoo aning hubugan ni, at timanon ko ni di ko ni yaw-yawan hangtod yun nga madasig di siya inom og daghan aron mamatay ni sa cirrhosis. Mana dayon igubag sa atay ana sakripisyo hig atiman ana aron gyud mamatay paim na lagyapon bisag nga hubag ng atay malipayon kay na siyang mamatay. Nya ikaw sad malipayon nga nagatiman. Unya wa na kay atiman nonon sunod. Nya ayaw na gyud pagminyo kay pupariha raming tanan palahubog. Manindog na ta. Mga igsoon, puno sa pagsalig sa kaayo o gugma sa Dios, mudangop kita uban sa mahal nga Birhen Maria ug moingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang atong Santo Papa kanunay panalanginan sa Dios ug ligunon siya aron makapadayon sa pagpangalagad sa tibuok simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang atong pangulo sa nasod kanunay maglantaw alang sa kaayuhan sa tanan ug makiangayon siyang magapod-apod sa mga panginahanglan sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga mihalina niining kinabuhia, ilabi na sa atong mga gipamisahan karon, madangat na ngadto sa gingharian nga walay katapusan sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. O Dios, dungga ang amo mga pag-ampo nga gituboy namo dihas pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg sa paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang manang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magapasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa paghandom sa balaang ngalan sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, may pahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Hesukristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagday ko ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga palawat kanimo, apan ipamuno lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. Ang
kasasalan, karunong sa takna sa kamatayon, karunong sa takna sa kamatayon. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento ng amuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga bahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug bitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalig-on sa pagtuo. Nya mahitabo ra ni kanunay kon maminaw ta og mutuman gyud sa pulong sa Ginoo, dili nato isagol ang pagtuman sa pulong sa yawa. So padayon ta nga magampo alang sa ato dinhi mga proyekto nya nataroy mga bag-ong mga kuansad, mga adjustments. Labi na ni atong center aisle, basig next week magsugod na ang pag-repair or pag-replace ani. Ampo lang ta nga maayo ang dagan. Ug ang ato sang mga kadtong stained glasses na unta mga next week masugda na unta. Ug ang uban pa nato dinhing mga gipaabot pang mga proyekto nga mahuman. Nya ato sang yampo ato mga benefactors, labi na to rong naigiantos na ay mga problema nga unta tagaan sa kasulbaran sa Ginoo ang ilang mga problema. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Pilipinas, panalip di kami sa mga katalaman. Aga ka kami ato sa manluluwas,
kasing-kasing na mga pagtuaw, panlibas ug pangailiw. Luwasa kami sa